Una sa tanan na nagpasalamat ko o nalipay ko nga naanapod ng pamilya sa Pilipi magbanding o reunion. Sa Gubjen, Tiny House. Sa Reggie. Yabu! So, pasalamat ko sa Ginoo nga safety ang biyahe o pasalamat ko sa Ginoo nga safety ang biyahe o bisan pa sa mga kakulian, gawas no na ang pamilyang Pilipi. Ipanalanginan sa Ginoo. Mag-celebrate because we're all Walay gigapos sa balatian. Doon naman na sinate pero pag malampuson nga nayagyapon din madaugon. Magpadayo na among reunion, kauban na mong usa ka pamilya sa Pilipi. Nalipay jud ko naot ko nga mapadayon nun ang Ginoo nga magatag siya og kanang maayo pang panglawas o maayong ang gugma maghari sa matagusa masinati jud unsa ka maayo ang Ginoo. Ang source nga mo ay naghimo nining tanan lakip sa ato ang kinabuhi nga mao ang Ginoo mo atong ilhon gilan ako nga tinagi sa iyahang pag supply pagtagbo sa mga panginahanglan gawas nyo ng matag pamilya nga dinhin dapita himayaon gyapon nato ang Ginoo. that
Salamat yap gyud kong maayo tungod kay pamilyang Felipe puro nangalagad sa Ginoo. Salamat jud mi sa Ginoo tungod kay sagdagag mga problema, mga pagsulay pero padayon gihapon ang panagkusa. Mabuhay ang pamilya Pilipino.